Aniya na ang mga dagkong balita karong adlaw sa One Mindanao. Samal Island Davao City Connector Bridge Project magpadayon hangtod wala pay pinal nga desisyon ang korte sa petisyon nga ipaundang kini sumala sa DPWH Region 11. Duha ka balay ug bansuhan nasunog sa Cagayan de Oro City. Tag-iya nagduda nga gituyo kini pagkasunog. Rider ug duha ka angkas samdan human na disgrasya ang gisakyang motor dihang nakaligis og latagaw nga iro sa Zamboanga City. Misamis Oriental LGU gitun-an nga himuong legal ang mining operation sa probinsya. Councilor Rigo Duterte milingkod na isip acting vice mayor sa Davao City ug nagpreside sa pag-abli sa 21st City Council. Unom ka magparesan kung asa pipila ka groom ug bride mga person deprived of liberty. Dungan nga gikasal sa Iligan City Jail.